Atod sa ato mga balita news update. Ano karong Lunes, Oktobre 20, 2025. Kumusta yung kahapon nun karon mga kasama? Ang adlong Lunes na sab. Back to work mga kasama. Naminaw sila mga radyo karon 612 mayong hapon ninyong tanan sa digital platform DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP R. Asa man kamo nahimutang mga kasama na ay DYHP. Ug karon sa mga detalye na sa ato mga balita. Cebu City Councilor June Alcover mokihan na batok sa mga responsable sa operasyon sa Colon Night Market sa syudad. Kasama mo sa balita Radyoman Elly Bolonos. DYHP RMN Report. Ikiha na ni Cebu City Councilor June Alcover ang mga responsable sa operasyon sa Colon Night Market sa syudad sa masunod ng mga adlaw. Ang konsehal nga chairman sa Committee on Market sa City Council ni Insister nga illegal ang maong aktibidad tungod kini gayong wa moagi sa konseho. Kini labi na kadunay third party nga naduma sa nasutang night market kay hulagway ni Alcover nga usa ka sindikato. Wa hinumong nga ng konsehal kung kinsa nga pasakaan ang kaso apan sigurado na nga usa nini si Mayor Nestor Archival. Resulta kitang legal na pamagi. Ang illegal, usawa man na, ato na pasagdan, ikiha ka na. Pero paabot sa tamang pusay detalye, ikiha ka niya po. Si Konsehal June Alcover, siyang bahin, sumling pariyag ni Archival nga siya doon katungod paghatag og special permit sama sa operasyon sa night market. Giklaro hinon sa mayor nga siya andam mutubag kung ihanayon ang bahad sa konsehal pagpasakaw kaso bato kaniya. Wa ta kay mo gina niya, unsay nasud sa iyang utok. Sige na lang anak mo gina siya. Wa tay mahimo niya. Sige lang, tulan ng wanon. Tubagon lang nga nato siya. Si Mayor Nestor Archival na sa nga nagpadayon pa ang Colon Night Market tarawa sa ubahag sa konseho sa syudad pagpahunong o pagsuspenso una sa operasyon niini. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman Elly Bolonos, DYHP Tatak RMN. DYHP RMN Cebu, the official #1 radyo mo nationwide. At oras sa 5:20 sa kahapon nun. Ngayon sa kanegosyante sa merkado sa lungsod sa Galinea gipusil sa riding in tandem kagabi samtang nagalingkod sa iyang tindahan. Ano ka mga suspect nga daling ni sibat nakabangga pa og sakyanan og mihit and run. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP RMN Report. Ang ulang usa ka negosyante humani po sila sa riding in tandem pasado alas 8 kagabi dito sa bagong merkado sa Barangay Poblacion Ward 1, lungsod sa Galinea. Ang biktima gila nga si Zerwin Lauron Bacaro, 38 anyos, taga sitio Tabay, Barangay Tanghiyan, lungsod sa Galinea, nga nakaangkon ng mga samar pinusilan sa walang bahin sa liog nga milapos sa ihang tuong timpahak gamit ang wala pa matinong nga kalibre sa armas. Una siya nga gidala sa Galinea District Hospital apan gibalhin kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center og naa sa luwas ka kahimtang. Sa investigasyon sa kapulisan na sayran nga sa wala pa mahitabo ang pagpamusil, duha ka mga lalaki nga sakay motorsiklo ang nasigpatan sa mga saksi nga nag-standby dool sa tindahan sa biktima nga mao ang litsunan og manok sa merkado. Sa dihang naabot ang biktima naglingkod-lingkod kini sa gawas sa tindahan, kaditlangan niabot aga mga suspitsado sakay sa motor ug usa kanila ang mipusil tumong sa biktima. Dali nga resibat ang mga suspek ingon sa direksyon sa Talisay City samtang gidala gilayon ang biktima sa Galinea District Hospital apan gibalhin kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan gingoga nakasugat og duha ka disgrasyas kadalanan ng mga suspitsado pag-abot sa National Highway sa Barangay Linaw Lipata. Ang una nakabangga kini og sakinan apan gidaganan niya ni og pag-abot sa unahan nakahit and run usab kini usa ka pedestrian. Bisan nga naka-aksidente ang mga suspitsado, mipasutoy na usab kini sa pagpadagan paingon ngadto sa Maghaway, dakbayan sa Talisay. Padayon ang gihimong manhunt operation sa Galinea Police Station sa duha ka mga suspek samtang usa ka basiyo sa bala sa kalibre 45 ang nakuha sa mga investigador sa crime scene nga ginakdang ipaubos sa ballistic examination sa PNP Forensic Unit 7. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magkatangay, ang hepe sa Galinea Municipal Police Station, nga naa sa luwas nga kahimtang karon ang biktima. Sa pagkutlo ng balita, dili pa makatumbok siya Magkatangay kung sa motibo sa mga suspitsado ug ilang gipaabot nga hingpit nga maayo ang biktima sa sulod sa tambalanan aron makahatag og pamahayag. Nakig-alayon karon ang Galinea Police Station sa Talisay City Police Station alang na sa pag-ila sa mga suspitsado nga posibleng na nagtago sa usa sa mga barangay sa mong dakbayan. Miawag usab siya sa mga saksi sa insidente sa hit and run nga makig-alayon sa ilang buhatan aron pagkuha sa mga ebidensya ug masayran kadtong riding in tandem nga nakahimo sa mong krimen. No na information nga nakita ato sa description, sa plate number, sa motor ug sa rider, the back rider. Palihog lang nga ipaabot sa amo nga ri sa kapulisan sa Galinea Police Station para mapaspasan nato ang pagsulbad aning mga krimen nga ilaha nga gibuhat ikan sa
pag-attempt sa pagpatay o isa ka manglitsonay nga rin. Then ang pagka-commit sa niya sa mga reckless imprudence nga sa laod, no? Ato akong hatagan og kasulbaran. Kasama mo sa Minglanilla Police Station ng Radyoman or Bustamante DYHP RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:24 sa kahaponan mga kasama o kining portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ba naghambilog mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw? Kung kanit siya ng tinikan sa paliya ka nagsuhid sa insulin function, yung blood sugar mo po, kontrolado ang imong BP. Kapag inom sa DTX 500 matag adlaw, magkatabang na magkapanindot sa imong tulog, magkapugong sa mga sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:24 sa kahaponan mga kasama sa dugang pang balita. Indigenous people sa Negros Oriental gibisita sa mga kawani sa DA alang sa pagmonitor sa kabuhayan, kaunlaran at kapakanan ng mga katutubo conforme sa program sa naasong ahensya. Kasama mo sa balita Radyoman Raymart Pogoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gibisita sa Department of Agriculture kun DA ang Indigenous Peoples Organization sa Negros Oriental isip kabahin sa kabuhayan, kaunlaran at kapakanan ng mga katutubo kon 4Ks program sa naasong ahensya. Gisusi sa DA ang mga panginabuhian sa mga mag-uuma sama sa pagpananom ug pagpamuhi og hayop. Pinaagi sa nakolektang datos ug obserbasyon plano sa mga ahensya nga paligunon pa ang suporta o intervensyon alang sa kalambuan sa mga indigenous community. Kasama mo sa balita, Radyoman Raymart Pogoy, DYHP, Tatak, RMN. Kadto nga balita, hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang, ug makapatay sa viruses sa di pa nimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% kagidama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City naa ni mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:27 na sa kahapon na alang sa libreng consultation sa Life Extension Vitamin D3. Take note ha. Lunes kato sa Sabado alas 8 sa buntag kato sa 5 sa kahapon sa mga clinics ni ini. Dito sa Osmeña Boulevard, Cebu City, Boyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building mga kasama. Along the road na kayo matultulan. Samtang sa Konsolasyon sa ADM Building at bang sa fast food chain at bang sa Jollibee. Life Extension Vitamin D3 mga kasama for longer life. Sa mga kas natin, mga respiratory problem, ipang-ubog, ipanghilantan, ipang-subaw, karong panahon na, inom lang tagduha nga to sa tulog ka soft gel matag adlaw, igopod nga atong batunan pagbalik ang kapiskay sa panglawas. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sa 5:27 na sa kahaponon. Samtang sa dugang balita, ang Hunta Provincial na nawagan karon sa Tieza nga moabag pag-ayo sa mga simbahan sa norte nga labing apektado sa magnitude nga 6.9 nga linog. Kasama mo sa balita Radyoman Arvie Veloso. DYHP RMN Report. Yes, kasama Aida na nawagan sa Hunta Provincial ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority kun na Tiesa
nga abagan ang pag-restore sa mga simbahan sa mga lugar nga apektado sa magnitude 6.9 nga linog nga maigo sa Northern Cebu ni adtong Septembre 30. Subay sa resolusyon nga giduso ni Bokal Paz Rusgoni atol sa sesyon karong hapon, iyang gimug-atan ang importansya sa mga simbahan alang sa mga Sugbuanon. Ilabi na nga usa kini sa mga suruyanan o tourist destination sa mabisita nga kabahin sa kultura o pagtuo sa mga Sugbuanon. Naglakip sa mga girekomenda nga simbahan nga nagkinahanglan nga ayuhon ang St. Peter ug St. Paul Parish Church sa lungsod sa Bantayan, Kapilinha de Fatima Replica sa lungsod sa San Remigio, St. Ignatius de Loyola Parish Church sa lungsod sa Bedilien, San Nicolas de Tolentino Parish Church sa lungsod sa Malabuyok, ug ang Our Lady of Odlot Parish Church sa Dakbayan sa Bugo. Ang mao mga simbahan nakaangkod og mga kadaot atul sa pagtayog sa linog diin sagad mihimo lang og una tulda duol sa simbahan aron nga luwas nga makapaygayon sa misa og makasimba gihapon ang mga lungsuranon. Matud ni Rusgoni nga kun abagan kini sa Tieza, mas mapadali ang restoration sa matag simbahan isip abag usab sa turismo sa Sugbo. Subay sa wing talaan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRMO, dili lang ang simbahan ang apektado sa linog, lakip na ang matunghaan, hospital, local government offices ug uban pang edipisyo. Kasama mo sa lalawigan sa Cebu, Radyoman Arvie Veloso DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:30 sa kahaponon mga kasama. Dugang pa mga balita. Ang Land Transportation Office kod LTO ni issue ng 20 ka adlaw nga preventive suspension sa driver's license sa atong driver sa ka SUV nga sakyanan nga nakitaan og nakuha og video nga namunog og usa ka senior citizen nga bus driver sa Silang, Cavite. Base sa initial nga investigasyon sa mga otoridad na saghiran sa sakyanan nagimaneho sa misi sa suspect ang maong bus nga miresulta sa init nga panaglalis og pagbunog sa suspect ngadto sa idaran nga bus driver. Issue na usab ang LTO og show cause order patok sa namunog sa maong driver o sa ka-senior citizen o posibleng mag-atubang kinig kasong reckless driving o posibleng pagkanselar sa lisensya ni ini. Sa dugang pang balita, ang Commission on Elections kung Comelec gipaabot nga madugangan pa ang ginaghanon sa mga botante alang sa 2026 Barangay and SK election kung BSKA. Subay sa pagsugod na sa Special Registration Anywhere, Anytime program, nakarayon si Comelec Chairman George Erwin Garcia na mas palapdan pa nila ang maong programa aron makabot ang target nga 1.4 ka milyon na dugang ginaghanon sa mga botante. Samtang mahimo na magamit ang emergency room kung ER, lakip na ang operating room sa Bugo Provincial Hospital o ilan na dayon kini nga turn over kumaning dali nga repair sa SLREJ Construction nga misanong sa panawagan the Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kuman kini magguba tungod sa pag-igo sa 6.9 magnitude nga linog atong September 30. Ang pagtayog sa kusog nga linog nakadanyos kini sa Tambalanan nga maoy tinungdan nga gipang balhin ang mga pasyente sa laing lugar sulod sa
compound sa Tambalanan aron padayon sila nga maatiman. Tungod kay natapos na ang pag-repair sa ER ug OR, mahimo na kini nga makadawat mag-emergency cases lakip ng surgeries ang maong Tambalanan. Ang ZLREJ Construction mo ay mihimo og retrofitting works sa Marcelo Fernan Bridge gamit ang technology sa Japan. Misanong dayon ang panawagan o sa panawagan ni DPWH Secretary Dizon sa mga contractor nga mutabang sa post-earthquake rebuilding effort sa Bugo Provincial Hospital. Una nang gitrabaho sa kompanya ang ER ug OR aron matiaman ang mga nabiktima sa linog nga ngayon nga mahatagan pagpagtagan. Matod ni LREJ Awit, ang Chief Technical Officer sa ZREJ, nga gipatutukan nila ang pagpadali sa paghuman sa repair sa emergency room o operating room. Sanglit kini ang labing mahinungdanon alang sa mga pasyente nga ngayon nga hatagan sa dalian nga pagtagan sa mga doktor. At oras sa 5:34 na, mga parokyano sa Dakbayan sa Mandawi nalipay nga nakabalik na ang karaan ng mga chandelier sa maong simbahan. Kasama mo sa balita Radyoman Khen, Galinea. DYHP Tatak RMN Report. At nabalik nito Oktobre 17 adlaw nga Biyernes, ano ka mga karaan ng mga chandelier sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph sa Dakbayan Mandawi, i-installar na kini pagbalik karong adlaw sa mga simbahan para mapasiga ugmang adlawa. O sa ka-ceremonial lighting ang himuon sa kadaguan sa simbahan alang sa mga chandeliers alas 5:30 sa hapon ugmang adlawa. Gikan sa pag-abot sa karaan ng mga chandeliers hangtod kagahapon gihimo ang public viewing sa sulod sa simbahan hangtod sa pagtaod niini karong adlawa. Si Reverend Father Ian Fel Balangkig ang sakop sa team of pastors sa shrine nibutyaga human sa ilang gihimo nga negosasyon diin gidala ang mga chandeliers nga kabahin sa gituwag og Mandawi Chandeliers. Nahibalik na kini sa syudad sa Mandawi para mataod usab kini og balik sa kisami sa simbahan. Ang inisyatiba gihimo isip kabahin sa pagpreserbar sa karaan nga mga butang sa centuries old nga simbahan. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radyoman Khen Galinea, Tatak RMN. Radyo mo DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:35 sa kapunon, ang Department of Migrant Workers kon DMW ni pasidaan karon batok sa mga tanyag abroad nga direct hiring. Mahibangno ang DMW sa publiko nga ang direct hiring gihimo kini direkta sa aplikante online pinaagi sa DMW e-registration account. Samtang grupo nga Tindig Pilipinas uban ang Akbayan Party ni Duso og suwat nga to kang Ombudsman Jesus Crispin Remolia aron hangyoon ang paspas nga aksyon sa controversial nga Confidential Intelligence Fund kon CIF ni Vice Presidente Sara Duterte. Mukod ang presyo sa petrolyo nga doktong petrolyo sugod og mga adlaw. Ang diesel mokunhod og 70 centavos matag litro. Ang pagkunhod sa presyo sa diesel gikan sa siyam ka semana nga sunod-sunod nga oil price increases. Ang sea oil, petrogas o clean fuel mokunhod usab og 60 centavos matag litro. Sa gasoline epektibo og mga adlaw. DYHP, una sa lahat, weather update. Ato sa taon ang kahimtang sa panahon sa Mosol pang oras gikan karon. Ito kauban weather specialist Janina Marte sa Pag-asa Magtan. Ma'am Janina, mayong hapon. Mayong hapon, Ma'am Aida. Og sa itong mga suking tipaminaw matong latest weather update. Nakagawas na si Bagyong Ramil ganinang buntag og wala na po ni direktang epekto sa bisag asang bahin sa atong nasod. Sa laing bahing kining easterly so init na hangin gikan sa dagat Pasifiko ang nakapektar karon dinha sa may silangang bahin sa Pilipinas. Ug tungod niini ang tibok Visayas kay makasinati ta og generally fair weather nga naay chance sa mga patak-patak na pagulan pagpanugdong kilat. Wa pud kitay active na gale warning maong tibok Visayas kay padayon gihapon makasinati sa hinay. Ngadto na sa kasarangan na pagkuro sa hangin na magumikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan. Diin natong kadagatan na magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay nihunas ganinang alas 4:34 sa hapon ug motuog kini unya sa alas 10:43 sa gabi. Temperatura nato for the next 24 hours magduwa kini sa 26 ngadto na sa 32 degrees centigrado ug atong haring adlaw kay nisalop ganinang alas 5:25 sa hapon ug musilang kini ugma sa alas 5:33 sa buntag. Ug matong latest weather update gikan diri sa buhatan sa DYHP Pag-asa Mactan, kini si Janina Marte mayong hapon ug daghang salamat.
Salamat, Ma'am Janina. Weather Specialist Janina Martes sa Pag-asa Mactan. Okay nga portion, dalit ka na to sa EXL All-in-One Skincare Oil. Mga kasama, ang kauban nito pakigbato kontra dengue. Sanglit karong panahon na importante kaayo mga kasama protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok kay Aedes aegypti sama na lang sa dengue. Mao nga ani ana EXL All-in-One Skincare Oil aron labanan og tabang nga tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta nga skincare massage oil. Kinama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga maoy natural insectipidal property tabang protection alang sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas epektibo ang protection alang sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil kauban nato kontra dengue sulo pag-adto sa mga botika. Maulan imong pangitaon EXL All-in-One Skincare Oil ang lemongrass nga essential oil nga naa ini mga kasama gud kayo nga ipagpanghaplan. Sabi na kay dunay calming effect. Isuri kag pagkatulog daw bugnaw po ang imong pamati. Halang-halang gamay, EXL All-in-One Skincare Oil. At oras sa 5:48 na. Happy birthday sa mga nag-birthday karong adlaw. Og advance happy birthday ngadto ni Adel Amistad. Mag-birthday og bang adlaw. Agi ka na ni Ma'am Narcisa Amistad. Kumusta ka diha? Naba ka karon diha sa Talisay City. Good evening. Mayong hapon, dengan salamat sa pag-tune in. Narcisa Amistad and Sir Alomar Amistad nga nagpaminaw karon. Nagpaminaw karon naganog sa radio listening right now. Shout out ni DJ Tamsi Supsup the second. Oy nga nagpaminaw karon di sa Pilar Camotes ka karon. Si Tamsi maayong hapon og happy listening diha. Musta mo diha sa Camotes sa Pilar Camotes. Eda Obrador maayong hapon na birthday. Wish ko great happy birthday Vilma Abelia og sa iyang anak nga nag-birthday oy 18th. Magdebut ay ni Princess Abelia from Eda Obrador. Thank you. Happy birthday. 18th birthday si Princess Abelia. Siyang mama o kang kasamang Eda Obrador. At oras sa 5:50 na sa kahaponon sa dugang pang balita. Kasama hugot karon nga gikondenar sa Armed Forces of the Philippines kon AFP ang sayop og misleading nga balita kabahin sa giingong pagtangtang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pensyon sa puwersa sa kasundaluhan. Opisyal nga pamahayag sa maong ahensya ni Hibaw kini na naasoy nga report way basihan, malisyoso og dunay intensyon nga maghatag og kalibog sa publiko. Sa 5:51 na, duha ang nakalas sa pagkahagsa sa Emirates Skygo Flight EK9788 dihang nisadsad kini sa runway ug naigo ako sa ka-ground service vehicle hangtod nga nahug kini sa kadagatan sa Hong Kong International Airport. Base sa report, napunta nga to sa kadagatan ang duha ka mga lalaki nga staff members sa ground service vehicle nga naigo sa pagkahagsa sa eroplano ug nakabsan sa kinabuhi. Samtang naluwas sa incident ang upat ka crew members sa plano o gidana sa tambalalan aron mahatagan og dalian nga medical attention ang Boeing 747-400 nasut ang gi-operate sa Turkish Carrier Air ACT o nagagikan kini sa Al Maktoum International Airport sa Dubai. Tungod sa mga insidente temporaryong gisira una ang North Runway na naasoyng tugpahanan tungod sa nagpadayong investigasyon sa mga otoridad labot sa maong panghitabo.
oras alas 5:52 na nihimo karon og press conference the House Appropriation Committee Chairperson Representative Michaela Suwansing din gidetalye niini kung unsa ang kahugot ang himong open to the public nga deliberation iban pa nga pag-aproba sa Kamara alang sa gipropose nga 2026 national budget. Ato oras alas 5:53 na i-question karon ni Akbayan Party List Representative Shell Diokno ang timing sa gihimong inspeksyon sa Department of Health kon DOH sa facilities sa taliwa sa isyu sa mga ghost super health center sa nasod. Mato ni Diokno, kinahanglang sa una pa unta kini gihimo isip kabahin sa due diligence labi na nga bilyon nga kantidad gikan sa katawhan ang gigahid alang sa maong proyekto. Base sa dato sa DOH, naana sa 300 nga super health center ang gideklara nga wa pa mahuman ug nagpabilin pang wa nag-operate bisan pa man turn over na kini sa ilang lokal nga mga kapagagamahanan. Ato oras alas 5:54 na pahimangno karon ng DILG kabahin sa scammer nga nagpakaron ingnon nga si Attorney Kevin Carpeso og nigamit usab sa Office of the Secretary. Matod sa DILG gamit sa mga scammer ang ngalan ni Attorney Kevin Carpeso, Head Executive Assistant to the Secretary aron mangayog kwarta o donasyon og ipasabot nga kini kuno matod pa ando the Interior Secretary John Vic Remolia panmatok sa DILG kini usa ka dakong scam. Ato oras alas 5:54 na sa kahaponon. Balita sa resulta sa Suertres alas 2 sa hapon igil man alas 5 sa hapon. As of 2 p.m. mga kasama di ara Suertres result 266 266. Samtang ang alas 5 sa hapon nga Suertres result alang sa mga nangutana unsa may resulta sa Suertres kasama Aida 5 p.m. okay 045 5 p.m. nga Suertres result 045. Ato oras alas 5:55 sa kahapon ng good afternoon. Nagpaminaw karon sila si Bel Dungo. Si Rodi Esparcia, Merly Caroco, ngayong hapon. Gwenny Martin, ngayong hapon kasi mga Aida Tampus. Shout out kong birthday greeting para ugma. 27th birthday ni Christopher Brian Ricoso. Gikan diri sa Sawang Marvel sa Isabel Leyte. May magkaminaw sa Ma'am Melanie Pitugo. Watching from Balamban. Ug unya mga kasama karong gabi alang sa tagalungsod sa Konsolasyon kabahin sa kapiestahan. Dunay pahigayon nga hudyaka sa DYHP og live drama. Linawas nga pasundayan sa mga kabanan sa DYHP Drama Department. Pinanguluhan ni Cebu City Councilor Francis Espares. Dunay linawas nga stage show niya gyud sa main gymnasium sa lungsod sa Konsolasyon. Samtang karong mga orasa ready na ang atong team sa DYHP og IFM alang sa hudyaka. Dili lang mga pagkatawa og dili lang stage drama. Ang ato ang ipasundaya gumikan kay nag-andam tag ubay-ubay sa nga mga premyo mga kasama kan sa DYHP og IFM bahin gapon ni sa paghatag nato og kalingawan no sa DYHP labi na karon mga panahon nga padayong na sinati matagkaroon og unya nga mga pagtay-o nga atong mga kaigsuonan in town naa sa mga kabalaka gumalikayan ang mga kahingawa anxiety kinahanglan nga mo divert ta oy divert atong atensyon kasamang nisto tatag mga pamaagi nga ato sad malingaw-lingaw atong hunahuna no pa wagtang sa o pagbalda sa atong hunahuna nga ali sa ta katawa sa ta ginagmay wala nga dunay stage show drama live show sa lungsod sa Konsolasyon sa main gym sa Konsolasyon ni atangin ninyo kay naatay mga dagkong premyo karong hapuna. Salamat kayo Migaso na nangulo usab diini karon atong hudyaka at station manager sa IFM Idol Boyki at mga kaubanan nga mga idol mga kasama mga DJ og diri ato mga radyoman nga mo
Lingaw. Hatag ang mga papremyo karong gabi di sa lungsod sa Konsolasyon. No, sila si Francis Espares o mga kaubana sa drama department. Nakaroon di sa lungsod sa Konsolasyon. Karong taon-taon baningkamot pud ta nga makaapas. Di pa siguro kayo ron traffic. So, kita-kits mga kasama karong gabi. Kunya gawas sa Kalingawan, doon na pa'y daghang mga papremyo mga kasama. Diya sa lungsod sa Konsolasyon. Ikan sa Oplantabang sa DYHP dito sa Northern Cebu di nagmalampuson atong ikatulong nga hugna. Unya tulong nga hugna. Ikatulong nga batch nya tulo pod ka adlaw ato pagpagayon sa Oplantabang ikan sa Friday, Saturday ug Sunday. Kumani ana karong adlaw ikan kay doon na pud tay mga commitment na sab di sa Konsolasyon ni nga lain nga Kalingawan o sa bang atong ipasundayag mga kasama di sa lungsod sa Konsolasyon. Kita-kits ta karong gabi di sa main nga gym sa Konsolasyon Cebu. Niya si Idol Boy Kim, murag ready na sila Idol tweeting, kanta sa si Idol Aiko. Karong gabi diya sa lungsod sa Konsolasyon. Reynaldo Rosalejos Bronolia watching from Talisay de Adbantayan, watching from Palanaron, Hinuanangan, Southern Leyte, Ben Gabot, Bencio Gabot, yes, salamat guys yung pagpaminaw niya, Merly Carroco, maying hapon kasi mga hapon na sa ato oras 1 minuto sa di pa mag-alas 6 ang kagabhion mga kasama. Kaminaw si James Cabellion Ramses. Sa tamalimot, labi na kay kilom-kilom na ang atong palibot. Kami na sa kaing pangape karon mga orasa atong pilion ang kape nga healthy. Alang kanato, ang perfect coffee. Alang sa mga healthy coffee lovers, EXL Coffee Mix 17 in 1. Kasi may nakaayo, may nakapalami pa sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Dura kanis spirulina, dura kanite purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Morning nga, dili lang kini basta-basta nga kape. EXL Coffee Mix 17 in 1, vegan o gluten-free ang recommended kaayo sa healthy coffee lovers. Available na sa mga butika, Evercare Pharmacy, 360 Pharmacy, unya sa ilang mga butika sa barangay, mo ni pangita EXL Coffee Mix 17 in 1. Lumikan kay 17 in 1 man, ang presyo nga affordable kaayo. Doon na ni siya. Mga benepisyo, brain health function, immune function, blood sugar control, o gaban pa. Sa matag-adlaw na to nga energy nga panginahanglan, itong i-appeal ang EXL Coffee Mix 17 in 1. Ato oras untop na ang alas 6 sa kagabhion. Napopo sa atong tulumanon mga kasama karong hapuna atong complaint legal action atong napatalinghugan pinagi sa off-air portion or off-air sa atong panag-uban diri sa DYHP. Atong partner karon sa Master Control kasama ang Mr. Homicilio, DYHP Digital kasama nimo James Kenyones, Gerald Albios, Hospital Site, Chef Tech, Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yang. Ini si Radyoman Aida Tampus. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Gulyat Musulit. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.